Ang resulta, sa ato mahigalang tourism, iwit kayo. Tapos dili pa taong padayon sa iwit dong, ipadayon sa, tas-tas pa tong kang Tulfo kang Christina ang tinubagay. Sige, sige, padayon ko dong. Padayon ko dong, Nims. Ngayon lang ha, kaya ato ni hagpaton ron to taon. Sige, sige. Kane, sige, padayon. Senator, that I no longer visit our destinations or that there be no coverage of the same, we can take that into serious consideration. But as far as my understanding, Of course, ma'am, you can Yes. visit. Why not? Yeah, I would even, people will appreciate you going there so that makita mo on the ground kung ano yung mga kulang, ano yung mga kailangang gawin, etc. But what we are saying here, ma'am, please, huwag mo i-promote yung sarili mo. Pag I pumunta have ka not, sa isang lugar, Senator. kung ano yung mga kulang doon, Corrected yan. punahin mo and then punuan mo. Yun po yung point ng mga netizens na lumapit po sa akin. Okay? It has nothing to do about you. It has something to do na may problema at sinasabi na kung ano yung problema na dapat punuan natin ngayon. Senator, we would be also very happy to provide your office with all of the promotional efforts that we have made sans my face in the destinations covered in order to indicate that the Department of Tourism has not ever ceased from promoting our destinations, notwithstanding our very, very limited budget. Mo to dong. Mo na pa siya nagpasug-o dahil sa, sige, kung, kana working photo man ako na, sa inyo gusto, di na lang ko mo adto. Sige, di na lang ko mo adto, ha? Pinaana pag astilan. Adto ka dito. Adto ka dito. Ang imo ba nga, dili ikaw mo, oy, pagkuha paglaing model ba lang, kung sa manggaling, adto ka dito kay ikaw may sekretary, ha? Pero dili nga ikaw may mo, imong naong may bansiwag din ha, ang tourist destination na hinunwa, siyalan man ni sa taon, oy. Naon sa mga kaday, Christina, ha? Papilion lang mga katawhang Pilipino nimo. Unsa man inyong gusto? Mangupyas, Christina, or dili mangupya pero ang naong ing butang? Mapalusot pag istorya nga, working mo ni muna. Dili, oy. Tanawa ko daan, no? Bisag yun nilang daan, mahigala sa katmon, tanawa ko na inyong style. Astas kape na, ang mga inang naong si umbanas kape nga, Frasco Coffee. Nya maingon pa sa why consent ko nito magasin. Kini sa Katmon, bebe. Kini ha, ako nakakita gyud ko mismo personal ani. O kamong mga magkalabay diha sa May Norte, maka-confirm mo ani. Play video dong, play video. Kani oh. Sukaan og kini ni ang bingkahan oh, Frasco. Dako kay tindahan no. Frasco bingkahan na, Frasco. Oh, daghana oy. Oh, Frasco ang bingkahan. Oh. No. Sama na. Sama na oh. Astang bingkahan og sukaan. Balik dong. Sige dong, sige. Sige kana ha. Kana. Kana walang Frasco na. Tawa oh. Ay ako inawa na pod may consent ana, ha? Uniform man gyud ang pagkaswata day. Ang kuno na mingon pos Christina wa may consent ana gibutang-butang na sa mga baligyag bingka diha. Tawa. Sige, balik dong kana dong. Sige. Frasco. Pareha uniform na bigid ha. Frasco hala. Balik ha. Tanaw, Frasco, ito tindahan sa store. Dapat usa, Frasco. Frasco, mga bingkahan kini. Frasco. Ay, ako ina nga. Kaklaro ng Frasco. Basi mo nga po siya nga, olawa, yun na say consent na ako. Uniform mga na pagkahimo aday kin. Tarawa, i-freeze ko no doon ka na magtapan ng duha, ka na makita ng tulo.
Kana be, asa man to? Kana. Op, kana duha. Si kana duha lang. Bingkahan man eh. Unya, unsa man eh, mingon pos plus ko nga nawa rabay koy consent ana. Dili kay ko makabasa sa iyang sangan sa bingkahan dong. Pwede ba masum in dong? Kay ang klaro ang plus ko mahinuon ang tag-iya in town sa bingkahan wa gyud maklaro. Isa may tag-iya ning bingkahan be kana edita bingkahan. Oh, edita bingkahan katong usa, sa man usa. Maribik bingkahan. Oh. Dili maklaro ang ngan sa tag-iyas bingkahan, ang maklaro ang nga ni Plasco. Onya unsa man ni wa na pud mo consent ani Christina? Uniform na ba kayo ni pagkatarpulin, day? So, pasangin lang na po nato ng mga ninda ng bingka nga sila na ganun pa himo ana, day? Ha? Ayaw, kung ina na nao na po na ito pag-istorya, day, Christina. Isa pa ng uban nga bingkahan, to, Edita bingkahan, ang sunod, Lorena bingkahan. Kaya imong ipakita ang video dong, bisa mag-video dong ba, ang maklaro ang flash score, di maklaro ang tag-iyas bingkahan. Nya ayaw kung ina nga moingon po, wa may consent. Ah? So kining mga tarpulina, oh, uniform ang tarpulin, dagko kayo. Gikuan gyud day kana bang gikuan gyud bang unsa may makita oh tamo. O ipalayo nimo anak ro no. Ang maklaro ang flash ko ra gyud. Ang tag-iyas bingkahan di maklaro. Uniform kaayo sa ato pa nagsabot gani mga bingkahan din ha nga maghimo tao kanang butangan nato ni frasco no bahalag di maklaro tongan basta ang frasco maklaro. Kinsa may imong istorya? Kinsa may imong istoryahan ana? Kinsa may imong palusutag istorya ana? Ha? Mayroon ba dag lusot-lusot nga wa say consent pa mauna. So ato pasangilan ni mga bingkahan daron nga sila may naghimo. Ang actual result sa tourism, di pa tama to tourism doon, tawag ko itong kwanong, tanawa ko to, hasta ganun yung pagkamayon ni Christina, hasta ang kwan, ako naman yung napakita, pero for emphasis, pakita na ko balik. Diyan sa itong social media platforms, o galang sa mga naminaw sa radyo, akong i-describe. Tanawa na gud, ang ID sa senior citizen sa Liluan, na ay naong ni Christina. Kani, ID kini sa senior citizens ID kini sa Liluan. Unsa man ni day Christina, moingon na po ka nga wa koy consent ana. Unsa man wa kay consent ana day? Kana ang senior citizens ID na imong naong. Unya karon unsa man na? Ayaw, palusot man ang imo dito sa nasyonal kay kuno man pudaan na mong ilado na mo daan din sa Cebu. Ang imong mama mo naguna-una anang hasta notebook sa mga bata na inaong sa imong inahan. Nya ikaw nasundog po ka nalabuan imong inahan kay kuan man imo kana sa magasin man gyud. Tinato lang agi katawa ha. Kani senior citizens ID sa dihang mayor ka sa kuan Liluan. Unsa man nimo niron imo na po inyo nya wa ko'y consent ana nga gibutang ni sa mga senior citizen akong naon sa ilang mga ID. Asa ni mga bingkahan ug sukaan dito sa Katmon, may po ni mga bingkahan ug sukaan dito sa Katmon no? Kay maayo kayong muhimo og frasco nga tarpulin kay tupong gyud kaayo. Mona, ayaw may istoryahin ang kuwan. Kana bang istorya ba nga ang mga tao, may iba bitang isod Japon sa bulsa? Ha? Ang kunan lang handaan nga, mao gina inyong style. Unya, unsa may resulta sa atong tourism industry, nangiwit kita. Ipakita ko itong picture dong. Mao niyo, ako naman ipakita, but for emphasis. Mao ni ang tourist arrivals from January to August niadtong last year. Ug atong itiwas, December samot na. Pero, ang Indonesia, ang arrivals nila dito, kaya ang Indonesia mag-promote nila, ipakita nila ang ilamang yung tourist destination, na abot ng mga turista dito, may gala 10,000 kapin. 10,000 kapin.
ilang ipakita, nag-promote nila sa iyang promotional materials, ang lugar nga imong adtuon. So pilay resulta pilay turista nang abot 10 milyones kapin. Ang Singapore, ipakita ng Singapore day katong labi na kanang ilang mga buildings ito katong kanang Universal Studio naman Singapore day. Mo ipakita ana pag-promote sa ng turismo, pila ka turismo ana abot ang arrivals 11 million kapin. Ang Vietnam, ang ipakita nila nag-promote mahigala mo ning Tulfo, ang mga kani mga nasura, ang ilang mga sekretaris wa man ipakitang naong. So daghan ang ilang mga tourist arrivals. Sa mga Vietnam 13.9 million tourist arrivals. Tanawa ang Thailand. Ang Thailand 21 million kapin ang tourist arrivals. Ang Malaysia pila kapin sa 28 million ang tourist arrivals. Ang Pilipinas pila man 3 million na gyud taon. Muna, hindi Christina, no amount of reason. Ha? Bisag sa ano, palusot-lusot na lang. Ayaw mo dag lusot-lusot istorya, oy. Pero mga tao ba, kasabot ba? May bawaan mo gusto god niya. Lusot tala, palusot lang. Kaya ba mga tao nga, wagid kalusot. Siya rin nagtuon na kalusot siya. Kaya naman ka nga, working photos bago na ang nagmodel-model magkaniha. Ang imong naong may napakitag dako. Ha? Kana hindi man ni mabaka kay numbers man eh. Nangiwit ta sa ato mga silingang mga lugar wa ka magtan-aw ana. Ha? Wa ka magtan-aw ana. Ang imong gitan-aw imong kaugalingon ra gyud may promote din ha. Unsa man na nangiwit man ta sa ato mga silingang mga lugar. Ang kaniadto nga mga tourism secretaries sa una mga tourism secretaries dapat to secretary sa una panahon Duterte day katong gwapa sa nga babae no. Aman to. Isingan to si sekretary ko katubang taga tourism nung tudaan. Si Isdurano panahon ni Gloria na. Panahon ni Gloria katong ka panahon ni Pinoy kinsa man toy tourism secretary. Dili hangol sa ila mga higalang pagpaipal mo ni prangkang istorya. Ha? Bernadette Romulo mo toy iyang kwan. Na katong Bernadette Romulo na dito yung mga pictures niya nga nag-bikini. Ha? Bernadette Romulo Puyat, kadto si Kwan. Kadto panahon Duterte na, kadto panahon ni Pinoy basta panahon ni Gloria kana si Ace Durano. Panahon ni Kwan Pinoy, tourism secretary panahon Pinoy ha. Kaysa man to Bernadette man tong sa Kwan. Kining Ramon Jimenez day. Mo to ilang sekretary. Wa man po kay yang naong bang mo giban siwag. Kay Christina lahi ni Kwan gyud. Unya bisag usaw palusot nimo kay mao inyong kinaiadaan di sa Cebu. Ha? Tanawa gud imong inahan is guin hasta mga notebook sa mga bata to naong guin, ha? Di na nung ganahan mo studying bata naglakiha. Unya ang resulta mo na gining resulta. Mo na mohimo ta kag strategy nga lain. Si Dick Gordon kwanto siya. Wow Philippines man to dai no. Dick Gordon. Sa to Dick Gordon sa kang Gloria to. Paglahi sa to no. O nagpromote ba? Ang imong i-promote ang lugar. So nga mao man ni adtuon sa mga turista. Nga mao ni Bohol sa may promote sa Bohol, ang pictures Bohol kadtong mga Chocolate Hills, kadtong sa Tarsier, kadtong sa Lubok River, inana. Parehan sa Cebu lagi sa Cotabato day ang makahatag attraction ana kanang mga lotus flowers day no. Ganahan ka madto magbangka-bangka dito na. Unsa ba yan naong mahinuoy na butang? So mo na hinungdan, paano mo matagay strategy na nga ngano ka bitaw no nga anong gamay naman tag tourist arrivals ini? Mo na kayo sa taman ang sa una nangupya ka man. Ang saman pag attract sa mga turista nga, ang mga turista magkabantay ba sila day? Ilang ipatsik ko di man na Pilipinas. Di-promote ang lugar sa ganitong pag itsaog pukot mahigala ka, daghamang itsag pukot ng pasil nga no dito gisa nanguhag.
So karon ingon si Christina mahigala nga iya ko nung tangtangon may na lang nadutlan og gamay ni. Pero og tangtangon nimo na maayo na may na okay na sugod-sugod na. Apila na sa tangtang ni inyo diri sa kuanay. Kana inyo gipamutang na daghan kayo oy pulos frasko. Bisan sa unang pagpatuo mga tawa na ilo hibaw-an na mo diri palandaan sa kuan. Ang imong mga silingan may una mahibaw nimo nga inalanta, ha? O na inyong binuhatan, ha? O so karon tanawa na unsa na ning kalakiha ron Inday Cristina. Di nauwawan hinon ka dito sa hearing sa Senado. Unya ang imong palusot bisag klaro na mahigalang lata na hala mo lusot pa gyud. Not